and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Mao na ni siguro ang giingon niya nga kaban. Kadako ini nga kaban. Naa na siguro dinhi ang daghang bulawan. Akong ablihan. Oh. Kinuo ko. Mga bulawan. Tinuod gid ang tanang gisulti ni Toribio. Kadaghan ining bulawan. Joe, Jen? kung nadayon pa lang yun unta nga nagpakasan ako sa Mirasol, sa yun na lang yun unta kaayon ako ang pagkuha sa mga bulawan sa ilang bahay. Magid din. Sayang ang kahigayunan, eh. Idlas lang yun kaayon ni Mirasol. Pangutana din, usag yung kay hinungdan, no? Nga nausab ang ihuna-una. Dako kalabutan ang iyong igsuon nga si Reming. Margusto ka rin, ha? Kaya tanaw na ko ng igsuon ni Mirasol. Kontrabida kay Dagway. Maldita. Kung wala lang ko magpugong ang babayhana, hagbay ko ra untaan ng gipahipos. Sige lang. Napadagang panahon din. Pwede pa natong ipuso ng bihana pa. Sagdi lang, Joe. Di lang ta magpaapitar atong babayhana. Focus lang yun una ta sa atong mga plano. Kung unsaon na to pagkuha sa mga bulawan. Pero, Tin, siyong paminaw ba? Mutuo ka nga wa may bawas si Mirasol, may tungod sa bulawan? May na imong pangutana, Jura. Malagmit yun. Kadako siyang kaibaw na yun eh. Posible mag-ayugod nga di isisultihan ni Arturo sa tanan. Labi na kung tinuod nga si Arturo yun ang espiritu nga misod sa lawas si Toribio. Di ba? Gusto ka. Dako kong katahap. Nga kala si Arturo, naanay daghang gisulti nga sekreto nga ito ni Mirasol, mahitungod sa itong gihimo kaniadto sa pagkuha sa mga bulawan. Ba? To, no? Sakto gyud, Joe. Malangbit din. Ug usag na sa dakong hinungdan kung anong wa mo dayon si Mirasol sa pagpakasal mo. Ha? Eh, sukad nga naabot ng mga tawhana, natigaw ang tanan itong mga plano eh. Wayo. Bright gyud, Joe, da. Murag sakto gyud ang tanan nimong mga pangagpas. Ako lang gipalawman din ba? Iabi ko mo din. Dugin ang tako mo sultin mo ba hinana? Pero nagduduha pa manggug ko. Dakong tuo ba kaniadto nga si Arturo? Si Arturo ba ginang naa sa lawas si Toribio karon? Ang problema lang nato karon, Joe. Kay lisod buntugon si Arturo. Gamhanan kay siya karon. Maolang na nakaparat. Dili patas ang laban ba? Pero sagdi lang, Joe. Sagdi lang. Si Budiday mo'y dako natong paglaom. Pwede gyud kayo na ito magamit si Budiday sa atong mga plano aron makuha nato ang mga bulawan. Ngano magsamok mangyog ka na mo dinhi, ha? Ngano day mo pauli lang ka dito sa inyo, Budiday? Dili ko mo pa uli. Kay di ka maumutuman sa tong sabaw. Nahuman na ito sabot, oy! Bangag sa ilong. Ay! Bangag sa ilong. O sa nahuman! Bebe, bawion akong yawe, bay. Oy! Bawion? O si pagtuo ni mo nakapanag-iya kag yawe? Anya, bay, ako may nakakita adjaw. Busa iulit to ni mo nakaw. Paghilom na, Budiday, oy! Ay! Nagdalang yung kag di malakuda. Lano? Nag-usik ka lang sa akong panahon. Ay! Kung di ganito ni mo ulin ako kay ikihatag ka. Sa? Ikiyak ni mo? Oh! Ikihatag ka! Kay wakay ayaw nga bana. O sige, ikiya lang. Magkita na ta dito sa barangay hall. Bangag sa ilong. Gasalig lang yung gartara daw.
Kisabay mo gisaligan ka ron, ha? Kining, kauban ni mga dakog mata? Kasi na kong mata. Kana siya, kana dakog mata. Naghilom-hilom. Awa. Hilom raman na diya. Naamong manoon ko, naghilom-hilom raman utak ko. Ano man eh, budiday? Ha? Pitok. Inyo ning lalis o niya, imo kong iangin? Ano ka naglagot ba ko na niya, bay? Labin na ka kay, wag yung kakatambag ining bako kang ang mangingilad nga dako. Tarong na budi na magbakukang O, bako kang bitaw ka. Day, ikaw, sama ka, magkagulbigas. Gulbigas nga. Wanda, bayuton. Migas bitaw. Bawa din ni, bawa din ni. Huwag kayo mig sa muka kay, huwag may magkinahanglan mo, ha? Oh, bitaw. Mapahawa bitaw ko din, hey. Pero, timan ini ha. Oh. Dili yung kumusugot nga maadto ka sa lain ha. I will not allow. Oh. Okay? Labi nang di ko mutugot nga imong mabiktima sa mirasol sa imong mga daotang laraw. Ufay daw talaraw. Anay bao ko ay nga nakagusto kang mirasol. O bitaw, nagkagusto ko. Kay ako man na siyang asawa, o di ikaw. Siya. Agay, Okay, kasakit. kasakit. Sakit Sabi na ay. kay kang manulti to Naon ni bayan ni mo din, bro, 158. Hey! Oy, mahalin pa ko. Ay, napay mo punit na ko. 150 lang, be. 150. 150. Panggas na mo. Huwag kayo ikabaw na ko. Huwag kayo ikabaw. Imura kong gigamit aron mapaymuslan ni mo ako pagkababay. Og ang ako mga bahandi kani adtaw. Ay, wako magkinahanglan sa mong bande, bangag sa ilong. Sakita. Bitaw! Oh, May adlaw ra ka to review. May adlaw ra gyud unya kas imong mga sakit nga sinultihan karon. bangag sa ilong. Hey, Hoy, Mira, naunsa ko ka nga ganihara makang natulala. Ha? Ay, naunsa ka, oy, nga mura makagwa sa imong kaugalingon. Ganihara ko nagsigig tabi din nga nagpitok-pitok ra ng imong mga mata. Pasensya na kayo kaming ha. Namang ko lang yun na una. Unsa naman sa nayo mag na una? Basta. Kanang, Ming. Tinuod gid siguro ng espiritu sa tao, no? Nga mobalik sa kalibutan. Unsa? Naunsa naman tahon kami, Rasul, uy. Kapila naman na ni mo gipangutanan nako. Nya karon, mangutanan na sad tagbalik bahin na ng mga butanga. Uwa ba? Nangutana lang ko, good. Sa ba ko'y naaana? May buong malanggutan ni mo. Basin resulta na naaha sa imong pagpaminaw atong turibyo. Naibabaya ta, nga nasudlan to siya daotang espiritu. Nasudlan lagi, Ming. Pero ang ako ba, basin og, ang misod sa iyang lawas, si Arturo yung tinuod. Unsa? Ay, murag lain na gid nang imong mga sinultihan, Merda. Ming, mahimong dili ko nimo masabtan karon. Ining ako magipanulti. Bebe. Hatagi ko no ko og mga bugat nga rason. At least 5 lang ka rason nga nakaingon man ka nga si Arturo nang naa sa lawas ni Toribio. Dili pa ko makahatag nimo sa tanang detalye, Ming. Mir, kung wa man gani kay ikahatag nga bugat kaayo nga rason, ayaw na lang gid pailad atong mga tawhana. Ilabi na ang Toribio. Likay na lang yun. Kay lisod na kaayo nga kita sabdi ni ang mabiktima sa ilad. Ilabi na gyud ka. Naipaw baya gyud ka ha? Nga daghan kay na sila og records sa kapulisan? Og mismo si Budiday, misulti gyud na nato sa tanan kung unsa na ang iyang bana kani adto. Ilabi na gyud karon. Kalabaran ang gusto kong ning budiday siyo eh. Nagsamok-samok lang yun isa sa itong kinabuhay yun. What if? Pila? Ay, mao yun. Nagdalag tigaw. Maldita ba kayo? Di yun magpalupig sa katarungan? Sa akong paminaw to, pinangga kay na siya ni Toribio kaniadto. Mo nang suko kay na siya. Suko kay sa karon kay di naman ka si Toribio.
Si Arturo naman ka, nga nasa lawas sa iyang bana. Mao lagi siya. Pero husto sa gyud ka. Pero hanggaw si Toribio siya, no? Ah, yanong hanggaw man, Tor, ha? Hanggaw siya nga bipatol siya og tiguang na. Lagas na kaayo nas budiday taon. Uy. Ayo, no, bad na. Ayaw pagsultian na, Tor. Kay, di na maayo nga kaminos kasi imong isikataw. Di man kas Toribio. Ha? Nabi ko kay tao nga, naabaya yung mga tao nga kanang tinut-anay nilang gihigugma ang ilang pares. Ha? Kanang mahadlok kung itsag iring. Ha? Ana. Kikisam tong iring. Basta. Kabantay ko, ana. Mao mo na ilang giingon nga age doesn't matter. Tungod lang yung sa iring. Oo, kubanda ni itsag ko. Mo ba siya? Oo. Ingon ana rin na. Awa di ka kadungog ka na. Wala, ang kanang iring kadungog na ko. Ay. Pero may biya ako makadungog na siya, pero banga lang yung kaya ni Toribio ba? Kay si Budiday yung gipili, nga daghan man ta kayong babae sa kalibutan pang agsailong. Ayaw lagi hukmi si Toribio. Oh, come on. Gugma man tong iya, Tor. Kay kanang gugma, di man na magpili og edad. Sige. Sige na lang. Kuha na lang ko. Di na lang ko na ito na. Kuha nun. Kasi nga na, mato lang mauhon ba? Oo. Tagsamuka naman sa iyo kuha na yung nagunahonan ni Budiday taon eh. Pidag ni Budiday. Hay, pasagdahan na lang nato sa Budiday. Total. Gamay naman lang sab kayo taog panahon din his kalibutan, Tor. Mau lagi Limot ka na. Mau lagi. Mas mayo ini siyo. Bisitahon na to sa katapusang higayon si Mirasol. Aron manamilit na taniya hangtod-sangtod. Oh, andam na bayog ka, Tor. Bisag di pa kumusugot siyo. Wala tayo mahimo kay nahurot naman ang atong panahon. At tubangon lang yun na to ang hukom sa Ginoo kung malangit baka taog dili ning kalakiha. Unya. Sa ilong. Kanus ama na to bisitahon si Mirasol. May mo karon na yun. Ha? Karon na yun. Ato siyang suknaon kung nakakita na ba siya sa mga bulawan. Oh, come on. Naglagot kay kung Toribio ay. Sangkos langit akong pagdumot ana niya karon. Dako na kay kong alkansay. Ang tanan akong bahande, ako nang gihatag niya. Unya mao niya ngibaws na kakaran. Gihibo na lang ko niyang trapo. Nga sayo na lang kay niyang isulik uway. Ay, relax. Relax lang, day. Ilang pa da kayo si mong gibati. Ay, dali. Lain gini nga akong gibati karon. Gusto kong makabaws niya. Makabawas ra lagi ka. Kalma lang. Unsa may gusto nimong mahitabo ni Toribio, ha? Gusto na kong mamatay na lang na siya. Sigurado ka, Briday, ha? Nga gusto ka nga mamatay ng Toribio? Gusto ko. Kaya wasa inungdan nga pagkatao. Unya, wa amtay kamatayon ng Toribio kay gamahanan mo to siya. Sawam na. Ay, wag ko mahadlok ang nasa gahom. Kana. Gusto na ko nga matigok siya. Kung mo na imong gusto, Budiday, doon ako'y nindot na tanyag nimo. Oh, what is that? In English pa. Hoy, minaw. Kasagang ka? Ay, unya na nang binuang nimo. Sige. Abi ko nimo. Oh. Kanang magdumot ka sa tao, niya gusto nimong mamatay dayon siya. Wa na'y lami. Mas maayo gyud nga makakita kaniya nga mag-antos una. Mag-antos siya. Kanang dili niya masabot nga gibati nga mag-antos gyud siya maayo. Unya mamatay. Ay. Sana. Murang nindot ng ingunahan na. Di ba, nindot? Diba? Gusto ka Gusto kang ingon ana ang mahitabo. Oh! Gusto kay ikaw. Mas may nang mag-antos o na siya. Kanang akong gisulti nimo karon. Makatabang kayo minimo ana. Oh, uy. O saan man na din daw? Minaw ha. Oh, minaw. Gawas nga makabawas ka. Makakwarta pagyud unya ka. Ug kadtong tanan nga naalkansi nimo,
Sobra pa niya ang imong ganti nga madawat gikan nako. Oy! Sige! Kana. Gusto kay ko anak din daw. Sige na. Sultihi dayan kau kung unsa nang imo itanyag na kau. Nga makabaws pa ko. Unya, makakuwarta pag yugaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!